dili data mo expect na expect sa usa ka tawo kung nahigugma ba siya sa imuha. Kay og mo expecta niya nga gihigugma ta niya, pero wa ta kahibaw di ay sa umaabot nga panahon kita lang gihapon iyang pasakitan. So ayaw na pagsulod-sulod og gugma kay dili tanang tao na higugma nimo ang uban nag-apas na sa imuhang kaayuhan, sa imuhang kinabuhi, kung unsa ang ilang nakita dinha nimo. No? How many times nga nakaagin ako sa inyong anak na part? Kanang ipasakitan na ta, gibiyaan ta, gibiyaan ta sa ire, maayo kaayo sa istorya, maayo kaayo sa mga pangako, maayo kaayo sa mga saad-saad, maayo kaayo sa mga lami kay mga words nga gibuhian gikan sa iyang baba. Busa nailad, daghang nailad sa kugma, daghang nailad sa mga istorya, daghang nagani sa mga saad sa usa ka tawo nga dili mo tuman, dili mo dayon sa ilahang mga plano. Lisod kaayo kung kita paasahon, lisod kaayo kung kita pasakitan lang sa mga istorya nga walay pulos, lisod kaayo kung kita mahinayak sa usa ka tawo nga imong gimahal, pero di ay imo or gibiyaan na day kaniya sa bandang huli. No? So ayaw palabi sa imong gibati sa usa ka gugma. Wala man ta sa ingon nga dili ta pwede mahigugma. Kaya ang kasing-kasing dili jud matudluan kung kinsa ang imo ang higugmaon. No? Muna nga padayon sa imong kinabuhi, ayaw pagpadala og maayo sa usa ka tawo nga nabuhi sa pagsaad saag, gisaaran kaniya pero ang imong kasing-kasing nagsakit kay giilad na kaniya sa taas nga panahon. Maayong gabi.